taga-apelido. Parinte ka tang mga dako. Wajud mo ka-invite sa kuha? Kung wala ta nag-reunion pre, wa yun to kabalo nga igaagaw ta. Gani din no, magi nag-abot na jud ta ba no? Kani sige ra migsugat anang kanto nya, way pansin ay. Igaagaw ra ding dako. Ay ra jud ang reunion ta kay kung ay reunion, di ta makaila jud paminaw nako ba? Importante kay igaagaw unsa ni oy reunion kay makabalo ta ba kung no. igaagaw ba ta? Kasi kung mauyab nimo gagaw ra din nimo kakabalo. Kani ko sa una, sige bay kung tanaw ani kinsa ning bayhana bago man dire. Igaagaw ra di ay. Bayaran ko. Biro Baluan ni oh. Asawa man ay nang ron-ron. Asawa lang ron-ron. Anak ni ko apo ni ang lusaak. May gani nakuha pang ron-ron ni no. Nga ikaw, sige ra pug ko ang bataan ni nga. Gagi ra kasi nyo ako. Pero may manta kay magpansin-pansin naman ta kay kaila na daan. Wa ko nagdaho nga apo man ang limyano. Gani no, garo pa kabalo di ay. Okay. Kadugkay na anak. Porsoso bay anak silang lola linggilan sa una Gani, no. no. Kani. O man lubong ni lola oh. Walay reunion wa yung kabalo nga kuan. Pero kaila. napaguro tay gaagaw ba nga wala kabalo nga nag-reunion ta. Mura ana jud siguro. Oh, kay pil na ko murag gamay raman. Daghan. Pero kanang nasa layo naguro was la kabalo no. Sa Idzanon, sa Sulutan, Atang, Pansakala, Ayok, Dilatore, tanan parinte. Sana na jud natong kaliwat ay no. Nya wa ta kabalog kinsay mga kaliwat na Hilomon to. nang isa kagaga no to ba? Hilomon kay ba no? Gani hilomon kayo. Magsaba-saba ka kay. Dako na bata nimo no? Naku na. Lopo no? Bless sila. Kalami ni mong dumugon bata ka oy. Karon. Kani ako mga igagaw. Makapiso gyud ni sa kuha. Dako kay nigsala na ko ba? Kaduol na mo mga apelido. Wagid sila kaingon sa ko ba nga reunion day nato ni mao ni gaw. Reunion nato ning adlaw, duha ta ka adlaw dito. Wagid sila ka-invite nako ba? Kaminos man tingali ni sila sa kuha biro be. Sulungon ako be. Oy! Ay gagaw kong mga butan. Nag-reunion day mo? Abay! Wagid mo kaingon ako ba nga? Duol ra kay taga-apelido. Parinte ka tang mga dako. Wajud mo ka-invite sa kuha? Bisag mo chat na lang sa cellphone nga naman unta tay mga cellphone. Unsay pulusan ninyong cellphone nga di jud mo kabalo mo chat nako nga gaw. Reunion na to karong mo ni 18, 19 kinahanglan. Sayo kay ta sa 18. Ay mo. Grabe pud mo pagkaigagawaw. Ano may mga ambot ninyo. Daw, usay palido na. Pangutan na daw. Oy. Gaw? Unsa ga apelyido nimo? Gaw. Dako kay kong letter S ba. Sulutan. Akong papa Idzanon. Grabe naman pud. Wagyan mo kaingon ako. Unsa man tayo mga nakaon ninyo nga. Di mo kabalo mo ilag igagaw. Usa pa duol ra kay tagbaryo. Nakakita na lang ko sa iyong post ba nga. Nag-reunion mo, ikapilang reunion to ika. Abay! Duha ba to ikatulo? Wala gid mo kaingon ako sa Facebook na nako makitaan ba. Unsa man mo wa man mo. Klaro nga. Pagkaig-agaw, di man mo kabalo mo invite. Isa gani pangalan sa imong mamagpapa gaw? Akong papa, si Marcial. Akong mama, si Umbeng. Siya ragi mo kakita ana nga magsigi manag-adto sa inyong balay nga mga kumusta na sila sa inyong papa. Grabe naman pug wa mo kabalo nga parinti ta or igaagaw ta diha. Unsa man mo pagka Sama mo kadugo mo nako dili. Di man mo kabalo mo invite ako. Ya, usa pa. Magsige big. Sugat ani dias crossing oh. Apo maning lulo pan. Sana lula gaudi ba na? Grabe naman pug. Di kaingon ako. Daw, kailan lagi ang mamagaw? Sulutan day ka na? Igagaw day ta di ay. Gani, Idzanon mo ding papa ni si Uncle Marcial. Sige na may kita sa terminal na sa kinuskusan ba? Anak mo day kaniwa ka nagsaba-saba. Ni comment unta ka dito ka o kay gipos mo tong pahibalo daan nga karong umaabot nga pizza 3 si reunion sa tanang nag-apelidog Sulutan, Idzanon, Dilatore, Atang ug Pansangalag Ayok. Ni comment unta ka kay dako man day kang Idzanon man day ka og Sulutan imong gidala. Gaw, napay dakong reunion karong sunod semana. Aw. Anak ba? Layo pa lang gani, sunod semana pa lang gani, magpahibalo na nga, reunion. Dapat, inana yun ang igagaw, layo pa, magpahibalo na. Sigaw, may problema. Kita-kits ta rin nyo, anak. Gani ikaw, kita-kits ta, anak. Gituyo na mo na nga ipahibalo, magin, anhi ka, waunta nakabalo nga igagaw, manday ta. Karong sunod semana, kita-kits ta, anak. Gituyo na nga usbon, kay na yung mga igagaw, nga wala katambong, sama ni mo. Mau nang pahibalo, mig kuan, mag-post man yung gabi na pod. Kuan day ikaw,
naatay pamilyado naman ka, naatay amutan tag 5,000 kada isa kada kapag pamilya. Tama di ay, ugma na day ang deadline. Ay, time sa gaw. Sunod si Mana to? Ay gaw. Dili day ko katambong ana. Kay napog ko importante nga lakaw. Naatlan man pud nga pareha pug si Mana gud pareha adlaw gud. Kamo lang sa no. Di lang sa kumo. Atin na ng reunion na to.